Inisudong ko sa kalangitan, mga bulan nung kabituunan, imong ipahimutan. Mga pag-antos ning kinabuhi, mabungahong kagabion mga igsoon. Kumusta? Live na no, late na, kaya na bisita. Pero at least mapadayon da igsoon. So, ako sa ning i-share sa akong account. Hey, shout out for this 48 viewers. So again, ako sa ning i-share igsoon. So done sharing mga igsoon. Alright. Again, mabungahong kagabion mga igsoon. Kumusta mong tanan diha? Sa mga kanunay ako nagaampo. Ug ako igsoon naga-declare kanunay. Nga kamo na sa mayong kahimtang, mayong panlawas ug duol sa Ginoo. Amen. Praise God. So kumusta yung adlaw igsoon? No? Blessed ba? Blessed yun na. Amen. Okay, so this evening igsoon natong topic is about kung bitaw ka nang ato ang intention or atong motibo, no? Kay si Lord manggod nga itong Ginoo igsoon, lahi ni siya kay si Lord dili ni siya pariha og panglantaw sa tao. Ang tao dali ra mo hukom base sa ilang makita. Okay? Ang tao dali ra mo conclude base sa nakita sa ilang mata, no? Ang tao dali ra ma-impress sa isikataw niya. Kay mao pud yung nakita. Ang tao dali ra mo believe sa iyang isikataw, pero si Lord lahi, no? Kay si Lord naagi na diri nagtanaw sa motibo, sa intention, sa kasing-kasing sa tao. Amen. So mauna ang ato ang isgutan karon igsoon. Okay? But before that, of course, ako din gipasalamatan ato ang mga subscribers. Thank you. Thank you kayo, no? Mga new followers, welcome kayo mo diri. Okay? New followers, subscribers, and mga viewers, no? Atong followers, no? Ani nga page is 123,000. Okay? And then napoy uban nag-send og stars. Thank you kay, no? Kabalogin mo nga wala ko nang ayo, no? Ako lang hangyo ninyo is mang-invite mo. My purpose is para mas daghan pag yun makadungog sa pulong sa Ginoo, no? Mao gina akong gusto igsoon kay ngano man. Libre ni, wala bayad. No, nya aside from that, dili bitaw ta mahago nga kita kay usay maulaw ta mo wali mo, maulaw ta mo storya, maulaw ta mo share sa pulong sa Ginoo. Iba sinya gayagaan ta. Pero kani igsoon dili mo maulaw kay ako, bagga kay kog naong. Ako'y nakigistorya dire. Shout out 120 viewers. Okay. Oh, pero adto dito kung anak kay mo tan-aw pa gid. So ang shout out na mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent residents diha, mga Pilipino nga nasa lain-lain kanasuran. Unya akong gi-shout out ang tanang mga piniriso. Okay? Tanang mga jail officer, mga warden, ugma mong bisita og prisuhan igsoon.
Unya, excited na ko kay maom na yung kalipay. Unya, akong shout out ang tanang mga security guard nga nag-duty karon. O sa tanang mga security guard nga off-duty nga nasa balay nga nagtanaw karon. Shout out sa tanang mga higala na to atong mga kaigsuonan sa Armed Forces of the Philippines. And of course, sa tanang mga brade na ako diyan, no? Long live ta karon na yung mga brad uban sa grasya sa Ginoo. Ipataas na itong Ginoo sa mga brad ko sa SEA, Skeptron in Arms, and of course, ang shout out ng Kapulisan, Campus Menya, Cebu, Tagbilaran City, Barracks, no? Shout out. Tanang mga PCR diri sa MUA, sa Bohol. Tanang mga PNP life coaches, tanan, daghan man kayo mo. No? Ako lang especially mention ang ato ang pinakalabaw ba, Pastor Jonathan Apari. Okay? And tanan, mga amigo na ko nga mga hepe, shout out. Diri sa MUA, Police Captain Sir Eliasar Milumida, Police Captain Brad nako, Albert Sator, Police Captain Jasper Reyes, Police Captain Onyot Introliso, Police Captain Serenan Romulo, Police Captain Brad Sir Milioria, og si Major Ray Olar, Major Dacolio, akong i-shout out tanang mga hippie. Okay, shout out, no? Maura po to akong nailhan, mga kailan ako ba, no? So, akong i-shout out ang kanipaan po og Talisay Living Water Christian Fellowship. Shout out sa mga brad na ko diya nga mga konbiktado sa ilang sala no gikag prisuhan. Mga former drug addict, drug dependent, drug poser. Ang uban ay nakapatay. No, akong gi-shout out pero karon nangalagad na sila sa Ginoo, no? Nagmantala na sila sa pulong sa Ginoo. Unya, sila na pwedeng lead sa mga adik-adik, mga kriminal parihan ako. Ngadto sa ilan sa Ginoo. No, shout out mga brad na ko diya. God first bro, no? Sigurado jud ang long live na to ani kanang paggamit sa Ginoo, no? Kanipaan po og Talisay sa Living Water Christian Fellowship. Mabungahong kagabion. God bless you, Pastor James M. Dumanon. Kumpleto man. From Calo Gracia. Okay. Thank you, Exxon. Okay. So, Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagtanaw, maayong pagpaminaw. Okay. I declare and I pray nga naamo sa maayong inyong paminaw pod karon. Di ba? Ana na siya, no? So, ako nang shout out ako ang amigo nga amigo kuya may kung tawag ani si Kuya Sitoy from Cebu. C2Y, no? Iya kong gi-message kanina nga. Ingon siya nako nga ako daw mga rhyme, mayo daw himuon akong rap. O gamaan lang na akong tono ko, no? Kay tono na lang ko ni Kuwang. So, ako na pong gitando. Depende lang ni. May bawaan na ni Exxon. Okay? So, shout out Sir Rugia Bergonzado. He's watching this time. A good friend of mine, police officer from Talibon. Bohol, unya na siya na-assign karon sa Davao International Airport. Sir, God bless. Okay? So, mura og, kung ano man tanong, nagganatag na shout out kay gabi na lawom ng gabi mga Exxon. Okay? Og shout out from Borawin Lite, J. Raga Kimpis. Okay. So, Exxon, kay since lawom-lawom ng kagabion, mag-pray nita. Let's welcome the presence of the Lord. Let's welcome the presence of the Holy Spirit right now. Kay, kabalo na mo Exxon, without Him, we are nothing. Dili na to mapalawman ang mensahe ang pulong sa Ginoo. Kung magsaligtas kaalam na to, Exxon nga kalibutanon. Amen. May gabi, Pastor James, salamat sa Ginoo nakaabot ko. Kanina wala ko kasagod from Brother Elijah Beligas. Good evening, Pastor James. Busog na pod among kalag karong kagabion from Brother Kevin Banugon. Pastor, pila na day imong edad? Tiguang na ko, Brad. Kasi yung tanan ni Brother Relski Tuanda Clemenya. I am 40 years old. Ikaw lang, no? Asa mga anak, sige li, oy. Gusto ka mo lili na? Gusto kong tanaw dire? Anak. Dali, li dire, be. Gusto na po niya akong anak mag... Ay, sabda na. Okay? O ganahan lang juga dire kay aircon. Praise God. Kung anak ko li siya. Shout out ko no tanan. May gabi, Pastor, from Jim Rose Bors, Jami. Oh. Taga Cebu, yun eh. Shout out
Inganan family. Okay? Pastor, mayong gabi, Pastor. Pa-shout out naman dyan. Sister LB Ampilan. Thank you, thank you. God bless always, Pastor. Pa-shout out from Parang, Maguindanao. Brother Jopit Ethan Harayo. Daghan na kayo ni ba? So, kaedad rata, Pastor. Okay, let's pray. So, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Dito na ka na ka, okay. Makakuan ka na. Father in heaven, we come into your presence. We come into your throne right now with a humble heart, Lord God. Among ilang imong pagkabalaan, Ginoo, imong pagka-Diyos, Lord God. This time, Lord God, before we meditate your word, so dili pa mi maghisgot sa mong balang pulong, unas tanan, Lord God. Amo kayong ipasalamatan tungod ni ining oportunidad. Great privilege that you've given to us tonight, Lord God. Salamat kay Ginoo. Dili tanan karon na higayon nga mamati sa imong pulong. Dili tanan karon na ay chance nga maminaw nimo. But bulahan kami kay nami higayon karon, Lord God. So Lord God, this time before namo pamalandungan imong balaang pulong unas tanan so siya mong kasing-kasing, Ginoo. Kung naay mga butang sa mong sulod karon nga wala ka nalipay, nga wala mi makabantay pasaylo ami, Ginoo. Himo aming takos, himo aming angayan mamati sa imong pulong. Himo aming angayan mamalandong sa imong pulong kay nasayod kami nga balaan kini kaayo. And then Lord God, tagayusog kami kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton. Willing magpakorek, willing magpatambag, labaw sa tanan, willing mo sunod sa imong pulong, doers of your word, Lord God. And tagay kami kaalam nga langit nun, Ginoo. Tagay kalinaw mong una-una og pagbati, Ginoo. Walay makadisturbo sa mong pagpamati, Ginoo. In Jesus' name. And I pray, Lord God, ngang tanang nagtanaw karon, Ginoo, kutob sa makakita ani, kutob sa makadungog ani nga live, Ginoo. To all of the viewers right now, especially bisan pa man, Ginoo, ang kanang mag-replay na, Ginoo, Lord, mamuhat ka, ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, ipabati imong dihog, imong hikap, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. Tonight, as we listen to your word, Lord God. Thank you for the victory, Lord God. You alone will be glorified. We honor you. We magnify your name, Lord God. Walay laing na isa karon, walay relihiyon mapataas. It's Jesus Christ alone. Ikaw lamang, Ginoo, among isa, Ginoo. So Lord God, again, we welcome your holy presence right now sa mong pagabuhaton. Amo ikaw gi-invite nga mo pataliwala, mo patunga, mo masentro, Lord God. Ug ang nabiling panahon, Ginoo, mong itugyan kanimo. Again, mamuhat ka. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Praise God. Hallelujah. Let's go. So, ato ang teksto karon igsoon ani makita sa Jeremiah chapter 17 verse 10. Okay? Jeremias kapitulo 17 versikulo 10. Matod pa ni propeta Jeremias. Okay? Nagaingon siya direksoon. Again, Jeremias kapitulo 17 versikulo 10. Nagingon ang balaang kasulatan. Ako ang Ginoo, nagsusi sa hunahuna ug nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Okay? Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan ug sa iyang pagkinabuhi. Okay? Again, according to Prophet Jeremiah sa Jeremias kapitulo 17 versikulo 10, nagingon diri. Ako ang Ginoo, nagsusi sa hunahuna ug nag-usisa sa kasing-kasing. Okay? Sa tao. Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan ug sa iyang pagkinabuhi. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Tonight, igsoon, giremind ta sa pulong sa Ginoo nga kung unsa ka importante sa ato ang intensyon, sa ato ang motibo, sa atong unahuna, igsoon. No? Nganong ning buhat taw usa ka butang. Amen? Again, gipanamduman ta nining kagabion, igsoon, kung unsa ka in everything we do, kung unsa ka mahinungdanon or unsa ka importante ang atong motibo o ang atong pangunahuna nganong ato nang gibuhat. Why? Kay maunay unang gitan-aw sa Ginoo. Si Lord, ako na ning gibalik-balik, di ma-impress sa maayong binuhatan. Amen? Si Lord, Ikson, wala magtanaw kung pila ka tao ang ning believe na to. Pila ka daghan ka tao atong gitabangan. No, atong gitaga grocery. No, gitagaan na to kwarta, gihatdan na to bugas, gihatdan na to og mga atong gipabaylo na to nga wala na to ilisi, pailisi. Ang Ginoo dili basta-basta ma-impress ana. Si Lord dili basta-basta mo believe sa mga maayong buhat. Pero ingon siya sa iyang pulong karon, ining kagabion. Ngang una niyang gitan-aw, again,
Yun siya, ako ang Ginoo, nagsusi sa hunahuna, no? Ang atong hunahuna may unang gisusi sa Ginoo. Nganong imo nang gibuhat ang usa ka butang? Okay? Nganong nagampo ka, nganong nisimba ka, nganong nagpagamit ka sa Ginoo, unsa may hunahuna nimo? Okay? Nganong nagwali ka like me? Unsa jay akong hunahuna? Para kwarta ba, no? Para daghang mo view nako, para daghan nga mo believe nako, ma-impress, no? Para daghan kog viewers, daghan kog followers, ingana ba no? Atong hunahuna gitanaw sa Ginoo. In everything we do, igsoon, the Lord search our mind. Amen? Gitanaw niya una ang atong hunahuna nganong gibuhat na nimo. No? Ning tambong ka og prayer meeting, Bible study, nagpuasa ka, nganong unsay imong goal, unsay imong tumong hunahuna. And then next is nagsusi siya sa atong hunahuna og nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Kaning word nga usisa igsoon, mura gilad-lad jud bagi usisa gi-search ang kinailawman atong kasing-kasing o kabalo na ta igsoon. Unsa ang nasa kasing-kasing? Way lain pagbati, way lain motibo, intention. Una-una no? Kasing-kasing natong motibo nganong unsay atong motibo nganong ato nang gibuhat. Amen. Unsa atong motibo nganong nisimba ta? Okay? Unsa atong motibo nganong nagpuasa ta, nagfasting and prayer ta? Unsa atong motibo nganong karon ning duol naman ta sa Ginoo? Natagam ba ta? Unsa atong motibo igsoon nganong nanabang ta sa sikataw na to? Nganong ni serbisyo ta sa publiko, sa gobyerno? Unsa atong motibo nganong nanarbaho ta or nagnegosyo? Unsa atong motibo? Mao na gitanaw sa Ginoo. Una, nagsusi siya sa atong hunahuna, and then iyang giusisa ang atong kasing-kasing, iyang gitanaw, giyagyag niyag maayo igsoon ang atong motibo. Ngano man ni siya nga buutan man kayo, ngano man niya, no? Unsa gyud ang naa sa atong kasing-kasing igsoon. And then after that, after gisusi ni Lord ang atong hunahuna ug iyang giusisa ang atong kasing-kasing, atong motibo, narada ang next line is, dayon gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan ug sa iyang pagkinabuhi, no? Nay word dire og sumala sa iyang binuhatan. Nya sunod is sumala sa iyang pagkinabuhi. Pagkinabuhi og binuhatan unya ang motibo nimo nganong mao na imong pagkinabuhi. Ang binuhatan nimo nganong ang motibo nimo nganong mao na imong binuhatan. No? Unsay hunahuna nimo nganong mao man na imong binuhatan? Unsay hunahuna nimo nganong ingana man imong pagkinabuhi nining kalibutan. So, in other words, atong i-connect igsoon, no? Kay ngano man, ingon diri mga igsoon nga gantihan niya, no? Naay reward. Ibutang talag naay bunga or naay resulta sa tanan natong gibuhat. Unya kanang atong gibuhat before ta niya tagaan sa resulta, iya usang gisusi ang ato ang kasing-kasing o gunahuna. Una-una, unsa atong intention? Why we do that? Why we do this? Unsa atong motibo? Why we help other people? Nganong ning offering ta na sa simbahan? Pasikat ba na imo sa mga tao? Nagpasikat ra ba ka sa pastor? Okay? Nagpasikat ra ka sa magwawali? No? Nganong ni pledge ka? Nagpasikat ba ka or gikonbiktar ka sa Holy Spirit? Or imuha gining gusto? Or nagtanong ba ka? Okay? Or imo-imo ra ba na? Or imong purpose is, imong motive is to glorify God, or imong motive is ma-impress ang mga tao nimo kay dato ka, makatabang ka, na kay capability to do that thing. Okay? Ana ba no maunay gitanaw sa Ginoo. And then ang ending is tagaan ta niya og reward na resulta. Nganong daghang mga tao igsoon nga maayo unta kayo ilang gibuhat, daghan silag natabangan. Okay? Listen carefully, look at me. Daghang mga tao karon nga maayo kay ang gibuhat sa pananaw sa mga tao lamang. No? Maayo kay lang gibuhat, nagmahinabangon. Maayong tao, sige lag smile. Pero nganong murag wala may reward, walay mga maayo nga nahitabo nga nimbalik niya. Nganong mura man og ingon ang uban nganong mura gid malas man inon ko ani na miserable man akong kinabuhi nga maayo man ta kong tao, daghan kog natabangan. Daghan ko gitagaag bugas, daghan ko gitagaag grocery. Maayo man ta kong tao pero ngano man ngano man mga igsoon nga walay nahitabo
tungod na kay maybe nakita ni Lord nga sa iyang pagkamaayo na siya nagpahipi nga dili maayong motibo. Si Lord igsoon dili ta katago. Amen. Dili ta katago sa Ginoo. Like me. Nagwali ko. Unsa gyud akong motibo nganong nagwali ko? Unsa gyud akong motibo nganong ganahan ko maghimo og reels sa Facebook, maghimo og short video, mga counseling, mga advices. Ganahan ko mag-live. Unsa gyud akong motibo? Unsa gyud akong una-una? Unsay akong giapas? Pang Ginoo ba o pang kwarta? No? O ni kita naon ni Lord igsoon. Sometimes na mga tao karon nga ang mga tao mo believe kay silang gibuhat. Wow, grabe, believe jud ko, idol na ko ni siya kay grabe di ni basta-basta buutan kay. Pero nganong murag di malas man ang niabot silang kinabuhi ngano man. Kay taliwala sa tong nakita igsoon nga maayo. Naaday nakita nato, aw naaday mga butang nga wala nakita nato nga si Lord ray nakakita. Like sa motibo. Like sa una-una di ta kabasa sa una-una sa tao. Og dili ta kakita sa iyang motibo. Apan si Lord, He is an all-knowing God. Walay matago niya. Og niingon siya. Iyang gi-check ang mga motibo na to atong kasing-kasing. Iyang giusisa. Sa atong kasing-kasing na ang pagbati, na ang motibo. Sa atong hunahuna, sa atong mind, na atong intention, why we do that thing, why we help other people, why we preach, no? Nganong nagpagamit ta sa Ginoo, nganong naggitar ta, nganong nag-bass ta, nag-drum ta, no? Nganong kusog ta mo evangelize, nganong sige tagsud og prisuhan like me. Kay nguban mo ingon sud-sud ko no prisuhan kay for viewers only, no? And then i-upload daw nako or sud ko sa prisuhan daw kay aron ko no ma-impress ang ubang tao sa akong gibuhat. Pero mao lagi na akong gibalik-balik. Igsoon, listen carefully. Si Lord kabalo sa tong motibo nga nung ato nang gibuhat. Unya kung makita ni Lord nga nagpagamit ta sa Ginoo pero atong motibo para pakitang tao, para pasikat, para pangwarta, para musikat ta, para mag-viral ta, then dili ta gamiton sa Ginoo. Again, then dili ta gamiton sa Ginoo bisag unsa pa ka maayon to mawali. Bisan gi-memorize pa natong Biblia from Genesis to Revelation. No? Bisag hanay kay atong tema, atong body of the message, atong wali, atong conclusion, atong introduction igsoon. Kung nakita ni Lord nga ang imong motibo para pakitang tao, pasikat, para na mo believe na to, then matingata way impact atong wali. Matingata nga dry atong ang ministry is unfruitful, no? Kanang let's say stagnant siya, wa mo abante. Ikaw resig abante pero wa joy agi, way bunga ngano man because our motive is negative. Okay? Nabi tay gingon diri sa kuano, tagaanta mo follow-up verse aning Santiago, ako ningan, James. Ingon si Santiago 4:3. Okay? Again. Matod pa ni Santiago, Kapitulo 4, versikulo 3, nag-ingon diri ang pulong sa Ginoo. Ug sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi. Kay dautan man ang inyong tuyo or motibo. Di ba? Again, sa dihang nangayo kamo, wala kamo tagai. Hatagi, kay dautan man ang iyong tuyo na dire, intention, motibo, tumong. Amen? That's the reason why sometimes, bisag, na mga tao nga itong makita nga maayo kayo. Na mga tao igsoon nga grabe. No? Grabe ni siya mawali, pero wa may mingtuo niya. Kung man niyang iwali, wa may agi, bisag usa ka buo kalag stilan sa Ginoo. No? Mao ito kay ang motibo di ay naaram day nag-sponsor niya. Kay kinahanglan man siya mawali, kay na i-report. Kay kung walay report, no support. Again, kung walay ika-report, no support. Maunang grabe ang effort, no? Para magpadayon ang support. Picture-picture dayon, pakita-kita, ana-ana. Pero way agi, way mingtuo. Way dihog. Wa ko manaway, pero ngano man na. Tungod kay ang motibo, diri ta gidao. As what I have said, Exxon, kung sa atong pagpagamit sa Ginoo, na nagpahipi, nga di maayong motibo, di ta mag-expect nga gamiton ta epektibo. Amen? Bugno naman nga. Di ta mag-expect igsoon nga gamiton ta ni Lord epektibo. Ngano man natay negatibo nga intention or motibo. No? Ang uban, sige, sawayan ako. Ako nga daw motibo pangwarta.
O tanawa to akong bagong testimony karon daghang mga nay mga nabag-ong kinabuhi. Di ta watay ako ning balik son walay impact atong wali. Kung atong purpose money. Ministry, dili ministry, ministry. Diha nimo makita igsoon. Pero kung makita sa Ginoo ang imong pagwali, imong pagpagamit niya, ang imong motibo limpyo, ang imong motibo para sa kaluwasan, ang imong motibo para ang nas kangit-ngit madalas kahayag nimo, para ang way paglaom, makabaton og paglaom din gamiton kas Ginoo effectively. Muuban ang dihog ni Lord. Amen. Ana na siya one time igsoon ako'y testimony ako nang gibalik. Day time nga nagwali ko somewhere in Cebu. Bago pa ko to, di pa ko minyo. Samtang nagwali pa ko, dihay masakiton nga naayo na automatically. Wala pa ko nag-altar call ato na time. Wala pa ko nag-ampo. No? So ako nabantay na yung mga impact ba, no? Basta daghan, Ikson, grabe. Dili na ko kaihap kung pila na yung mga kriminal nga gibag-o sa Ginoo. Nanlipay, prisuhan, yung gawa sa prisuhan. Nag-message na ako nga pastor. Salamat jud ko sa Ginoo nga napriso ko. Pilmiro pastor guol kay ko depress ko kay napriso ko. Pero karon na-realize na ko nga naay katuyuan ng Ginoo. Nagpasalamat ko sa Ginoo pastor kay napriso ko kung wa pa ko napriso dili ko kakita nimo. Ug sila nakakita ko nimo didto ko nakailas Ginoo kay nagwali man ka sa mga piniriso. No? Gawas siya igsoon in how many years? Pagawas niya iya akong gipangita. Actually daghan kay makigmeet na ko inmates karon igsoon. Nay naka-booking makigmeet na ko kay ngano man nalipay sila nga nakagawas na pero naglagyo man ang uban god nag-sit sila og date nga makikita nako ingon sila nga grabe pastor blessed kay ko bulahan ko pastor nga nakadungog ko sa pulong sa Ginoo wa ko nagmahay nga napriso ko pastor something nga nabitaw no so mao na mga igsoon nga as what I have said igsoon dili sad tagamiton sa Ginoo effectively kung atong purpose para masikata. Si Lord dili na gusto pasikat. No? Kung magpasikat man ang galita, pasikat tas Ginoo. Dili pasikat sa sikataw nato kay kung ingana lantan no wala gyud. No wala impact. Sayang ra mo laway dia bersikulo. Ang singa na kapitulo baba bersikulo laway. Bitaw something like that igsoon nga. Sayang atong effort nga grabe ta mo evangelize. We go in different places, grabe atong effort. Uwan init pero way agi. Nga naman, kaya itong motibo di ay napugos sa day tagwali kay na-sponsor. Pero kung wa, amen? Ako ito igsoon, praise God. Ako di man ko panaway sa uban. Ako igsoon, nalipay ko, nag-independent, mi karon, glory to God. Way sponsor, walay gipasilungan, own sec registration, walay Amerikano, walay Negro, walay any foreigner, walay Koreano, walay Chinese, walay Hapon. Pero naay Ginoo nga kaya mo bubo sa pamalangin nga gikan sa north, south, east, west ug amo nang nasinati karon. Masay bitaw magatubang mi sa akong asawa. Mga asawa lab. Biyawan ni Ginoo no. Karon na hinon nga nagingani ta. Grabe nun mga grasya ba nga makurat mi. Ganina pa lang na nag-message na ko. Dili ti kay isulti sister, dili ti kay isulti pero sister ni. Ganina pa lang na nag-message na ko. Presko pa kayo, wala pa'y oras. Ingon siya, pastor, gikonbiktar ko sa Holy Spirit o kani nga certain amount. And then ako siyang giingnan, kay bawa ba ka sister, nga ganina pala nag-atubang mi sa kong asawa, kay nag-ampo mi. Kay nami bayron nun, ugma. Pero ikaw ang gigamit sa Ginoo, na, automatic. Ako asawa na, nag-prayer meeting sila ito, maum na mo intercessor na ko. No? Ingan na ba, no? Dili ta maepektibo sa buloton sa Ginoo. Kung atong motibo, pangwarta igsuon. Okay? But yet, ang uban, sige nga, pangwarta, nakapasabi pangwarta. Okay. Pero moabot na dyan ang panahon igsuon nga maghimo ko vlog or live video nga. Akong ipanglibot sa akong palibot mga kriminal. Nagplano na ko na igsuon nga naay mga kriminal akong palibot nga gibag-o sa Ginoo naman. Naa. Nya mo share sa testimony nila, no? Ana daghan igsuon. O mabot ra gina usa ka adlaw. No? Kay ang uban mo saway ba? Pero mao lagi na ang uban, grabe mo saway na ako, daghan mo saway na, no? Bot-bot nimo, sulpot kang dako, nahinga na, giblock na ko eh. No? Ila kong gidaon kay mao lagi ko nun eh. Sige mo, tuo na ko, kuno nga ngako, kunong simbahan, tinukod, og taway, problema na. Ako doon na silang girespeto. Pero ako nagpahipi na jugo, no?
deep in my heart and my mind, nagaingon ko, tinukod og tao pero nabag-o ang mga kriminal. Tinukod sa Diyos pero daghang kriminal, daghang drug lord, daghang naikabit. Kisa may tutuhuan na sa bunga na makita. Di ba? Prangka ta kayo, no? Sige nila panaway na kung tinukod og tao, kulto, sulpot. Salamat sa Ginoo, tinukod og tao pero nakita ang Diyos sa kinaiya, nabag-o. From drug addiction to Christ addiction. Banggiitang na maligya og syabo, adik-adik, palahubog, rugby boy. Unsa man ako mga binuhatan sa una. Okay? Praise God, tinukod og tao pero makita si Lord sa karakter. Kaysa moingon ta tinukod sa Dios pero naa ang mga panggiitang mga dili lang ko isulti, dili lang ko magtel, pero grabe. Di ko mo judge pero dapat dita maghinambog. Respetuhan na ita. Amen. Kay kung atong pasultiyon ang binuhatan sangit man ta. Di ba? Mao na di akong gingon, no, respetuhan na mayo nang respetuhan na ita. Kung tinuod nga Ginoo tong giilagaran, kamao ta mo respeto. Amen. Mao nang ako ra silang gipasagdan pero nakaingon ko. Isuga nila Isuga sila pero mao nag-ingon ni Jesus sa bunga makita, sa binuhatan makita. Kung si Kristo ang atong punuan, makita gina siya sa atong kinabuhi. Makita siya sa atong pagkinabuhi. Dili nang babara tadi man ta mudaog sa babara, sa binuhatan makita na. Amen. So, mao na akong gingon da mga igsoon, no? Praise God for that. Akong gidayeg ang Ginoo tanan. Again, this evening, igsoon, tonight, ang gusto ipaabot sa Ginoo natong tanan, yung mensahe nga, ang what matters to Him, ang magmatter yun niya, ang atong motibo, ang atong intention. Nganong atong gibuhat ning butanga, nganong ning tabang ta, nganong ning serbisyo ta sa gobyerno or something, anything atong gibuhat igsoon. Unsa atong motibo? Nganong ning buhat kag maayo, unsa imong motibo, unsa imong intention, unsa imong giuna-una. Nganong nagwali ka, nagpagamit ka sa Ginoo. Okay? Nganong naa ka sa worship team. Okay, unsa gyud imong motibo? Kay maunay una nga basihan sa Ginoo og dihang dapita palangdaan igsoon, kabalo na siya kung unsay resulta sa imong buhat. Si Lord may muhatag og result sa atong action. Amen. Mao nang igsoon ako mong gidasig nining kagabion. In everything we do, igsoon, we must do it for the glory of God. In everything we do, igsoon, ato ning buhaton nga malipay si Lord. Mo na gingon ni Saint Paul nga, I'm not, ingon si Saint Paul, igsoon, nga dili ko man pleaser. Kay kung man pleaser ko, dili ko mahimong angayan nga servant ni Lord. No? Apan pasundayag ni Pablo, igsoon, nga siya God pleaser. Amen? So mao na igsoon, mao niya itong timanan igsoon, usa ka, ako, mao gini akong gusto ipaambit ninyo igsoon, no? In everything we do, ato gining buhaton for the glory of God lang jud, no? Unsa man itong buhaton igsoon sa isikatawo na to, sa ministry, buhaton yun na to. Ingon nga atong gibuhat para sa kamayaan sa Ginoo. Na ako'y basahan rin igsoon. Parihaan ni, no? Okay? Kaya ang tinuod nga galon, siya magyud. Ako naman yung gi-share nga verse, pero ako ning Colossians 3:23 man siguro to, if I'm not mistaken. About motibo. Okay, yadara. Okay, ingon diri mga igsoon ang Colossus 3:23. So listen carefully, look at me. Again, Colossus 3:23, si Pablo gyud po ni. Ingon siya, bisan unsay inyong buhaton, buhata kini sa kinisingkasing sama nga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo for the glory of God. Og dili alang sa mga tao. Kay ngano man ang tubag dara. Kay nasayran ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo niya alang sa iyang nasayran ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo ug madawat ninyo ang gitagana niya alang sa iyang katawhan. Kay si Kristo mao ang matuod nga galon nga inyong gialagaran. Kay sa tanan man kun atong gibuhat igsoon timan niya. In everything we do, ang muhatag na to ganti reward sa atong gibuhat si Lord. Dili ang mga tao. So sayang ra atong gibuhat nga maayo, pero nagpasikat ta sa tao. Ang mga tao dili na mao'y muhatag na tong reward si Lord. So in everything we do, igsoon, mutabang ta, mo serbisyo ta. Mga lagad ta sa Ginoo mo, magpagamit ta sa Ginoo. No? Naba ka sa worship team, unsa may imong ministry igsoon, unsa may imong trabaho karon, no? Buhata na para sa Ginoo, dili para sa tao. Amen.
kung imo nang buhaton para sa Ginoo igsoon. Kay nga naman, ang ingon diri sa balang kasulatan mga igsoon, kay nga naman, buhatan ninyo nga isip inyong gibuhat para sa Ginoo, dili para sa tao. Kay nga naman, at the end of the day, mao ni sabot ni Paul igsoon, at the end of the day, si Kristo ang muhatag nato og reward. Si Kristo ang muhatag nato og ganti in everything we do, no? Kay siya man daw ang ato ang agalon, dili ang mga tao. So, no? So sayang igsoon ang imong mga maayong buhat nga imo rang ipasikat sa tao. Just to impress the crowd, to impress other people, aron mo believe ang mga tao nimo timan ni igsoon. Kung ingana ang atong motibo, kung ingana atong intention, nganong mubuhat ang mga ayong butang, aron ang tao mo believe na to, aron masikat ta, aron ma-famous ta, aron mo viral ta, then wala tay maani igsoon. Di malas pa noon. May di malas pero negatibo ang atong maani pohon. Nga naman, tungod kay nagpugas ka og di maayong motibo, okay? Nagpugas ka og di maayong motibo sa nga nagpahipi sa imong kasing-kasing, muani sa taigson og negatibo. Never ta muani og positibo kung ang imong gipugas dili maayong motibo. Amen? Mao na igsoon nga gipinumduman ta tonight sa pulong sa Ginoo nga bisan unsa atong buhaton matinabangon mga praise God. Hilig ba ka mohatag og plate sa church, sa bulaton sa Ginoo? Unsa man gyud imong intention, unsa man gyud imong motibo? Pasikat ba lang sa pastor, pasikat ba lang sa alagad sa Ginoo, or pasikat sa mga tao imong gipakita kay nakay katabang? Kung ingana atong motibo igsoon, ayaw na lang nagbuhata kay wa jud tay maani. Amen. Wag itay maani apan kung imo nang buhaton ang tanan. Tanang buhat sa imong kamot, tanang lihok di mo igsoon. Ang imong motibo, Lord, this is for you. Ako ning gibuhat, Lord God, for the glory, para mag-glorify ka, Ginoo. Ako ning buhaton, Lord God, bisan na ako'y boss, pero ang tinuod, ako ning gibuhat para nimo, Lord God. I just want to be honest, Lord God, nimo. Ako ning gibuhat to honor you. Ana, bitaw? Kung makitaan sa Ginoo igsoon nga imong gibuhat ng mga butang nga imong motibo putli nga wa kay laing motibo aron daygo ng Ginoo, aron himayaon ng Ginoo igsoon, then automatic nindot kay og reward, nindot kay resulta, nindot kay kag maani pohon-pohon ngano man kay ang imong intention, ang imong motibo nganong imo nang gibuhat butanga igsoon para mahimaya ang Ginoo. Amen. As what I have said igsoon earlier ganina, nganong daghan kayog mga katawhan karon mga tao nga maayo man ta kayo ilang gibuhat, no? Nindot ang mga tao mo appreciate, ang mga tao mo believe, ang mga tao ma-impress, pero nganong wa may naani nga maayo. Why? Because there's something wrong with their motive or with their intention why they do that thing. Amen. Kay si Lord igsoon nagtan-aw sa motibo sa atong kasing-kasing, nagsusi sa atong unahuna nganong atong gibuhat na. Amen. Si Lord dili basta-basta mo believe. As what I have said, si Lord dili basta-basta mo believe anang taong matinabangon. Nay tao nga grabe ka generous sa atong pananaw. Nay tao nga grabe jud ka maayo, dili si Lord mo believe ana. Iyang gitan-aw ang motibo, iyang gitan-aw ang intention, ang unahuna iyang gisusi. Nganong maayo mo gani siyang tao? Nganong maayo jud iyang ipakita? No? Once makita ni Lord nga pasikat di ay kay gusto ra ni mo lansad sunod eleksyon. Pasikat ni kay aron mo believe ang mga tao mauni kay aron naa siya ikatabang. Mao na nga way blessing, mao na nga way favor ni Lord. Mao na igsoon nga walay pinasahi nga harvest nga kanang let's say kana bitawng nindot nga mga ani, okay? Kay ngano man in the first place naman siya gitawag og wrong motive sa iyang pagbuhat anang butanga. Again, igsoon nag-ingon diri si Santiago igsoon. Ako naman yung gibasa ganyan akong balikon. Ingon ng Santiago 4:3, sa dihang nangayo kamo wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo or motibo. Okay? Dautan diri nagikan sa kasing-kasing, huna-huna motibo. Mao nang wala gihatag daw sa Ginoo ang gipangayo. Ingana sa naigsoon, walay reward nga maayo sa ato ang gipugas, sa ato ang gibuhat nga maayo. Tungod kay bisan maayo ang atong gibuhat, makabilib ang mga tao apan naa may nagpahipi nga negatibo nga motibo nga nakita sa Ginoo. As what I have said, igsoon, at the end of the day, ang muhatag og reward, ganti, o resulta sa atong maayong binuhatan, dili ang mga tao nga imong gipasikatan, kung dili si Lord. Og si Lord igsoon, mao ni, kung ikaingon, walay matago sa Ginoo. Amen.
walay matago sa Ginoo. O kabalo siya kung kinsa iyang panalinginan, kabalo sad siya kung kinsa ang iyang dili paboran, depende sa motibo sa atong mga maayong binuhatan. Amen? So again, ang akong ikabilin, igsoon, pagdasig, nato nining kagabhion. Mas maayo gid igsoon nga in everything we do, we are gonna do it for the glory of God. Mas maayo gid igsoon nga sa tanan natong buhaton, tanang bagabuhaton nato sa atong mga kamot, ato nang buhaton para mahimaya ang Ginoo. Ato nang mabuhaton para mo believe si Lord. Ato nang buhaton para ma-please si Lord, dili ma-impress ang mga tao. Kung ato nang buhaton igsoon, sigurado nga naay talagsaon nga ani, talagsaon nga harvest, natay talagsaon mga igsoon nga makuha, no, maabot in the future. Kay naaman tay gitanom nga ang atong motibo is we have a pure motive or godly motive or motibo nga mahimaya ang Ginoo. So di ta magmahay sa atong gibuhat igsoon kay kita raman po'y maglipay, makabenepisyo sa atong gibuhat nga mahimaya ang Ginoo. Apan kung ang atong gibuhat igsoon pasikat ra, pakitang taoron, kita ra po'y magantos sa consequence. Kay nga naman, ang atong maani negatibo, ang atong maani di maayo. Nga naman, in the first place, ang atong gihimo nga maayo naam day nagpahipi nga negatibo nga motibo. Amen? So again, igsoon, gi-remind ni Lord nga unsa ka mahinungdanon or unsa ka importante sa atong motibo o sa atong unahuna nganong atong gibuhat ng mga butanga. Like me, igsoon, nganong nagpagamit ko sa Ginoo. Diya pag ito ingon ako nga, Pastor, sayangan ni mo, Pastor, pwede ka magmaestro sa criminology. Pwede pa ka magmaestro, Pastor. Bisan nilapas na imong edad kay ka, bright ka, daghan kay mga bulatik, bright ka, mauna. Pero wala. Mas gipili na ako ni igsoon. Mas gipili na ako ni nga akong himayaon si Lord. Mas gipili na ako ni nga akong i-express ang akong pagpasalamat sa Ginoo, pinaagi sa pagwali sa pulong sa Ginoo tungod sa iyang gihimo sa akong kinabuhi. Nga iya akong gitagaan og second chance. Nga iya akong gitagaag bag-ong kinabuhi. Nga iya akong gipahuas gikan sa kangit-ngit. Nga iya akong gihawas gikan sa pagkaadik-adik ug karon adik na ko sa iyang presensya. Mao na igsoon nga mas gipili na ako ning mga butanga like this, mag-live tanan. Ug ang akong motibo aron malipay ang Ginoo. Ang akong motibo aron nay daghang nas kangit-ngit mahawas. Nay daghang way paglaom na depress, makabaton og kalinaw ug makatagamtam og tinud-an na kalipay diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Again, misabot ra ko sa uban ug ang uban moingon nga ana si pastor mauni para ma-viral na para makano. Yes. Di na kalikayan Nixon kay naata sa social media. Labi na karon nga naay mita, di ba? Ang uban magtuo nga kung naay magwali parehan ako para kuan na no. Pero kabantay ko igsoon labong naay mga binuang kabantay mo mga vlogger nga sikat nga vlogger. Ang uban mga kabuang ra. Pero wa ko nakabantay og nang bash. Wa ko nakabantay nga naay ning ingon nga binuang man na pang viewers sa wala. Pero kung naay magwali parehan ako ingnon ta. Binuang man na ano. Pero ako ra nang gikalipay igsoon kay based on my experience and observation, Nixon, is once ma-shake na to ang kingdom ni Satanas, mag-alingasa gining mga demonyo ug maggamit nag mga lain-laing tao aron bulabugon ang ministry na to. No? Ang demonyo igsoon mag-alingasa na. Once sa imong ministry, sa imong Kristohanong kinabuhi, nauyog ang gingharian ni Satanas, igsoon magwala gyud ang mga demonyo. Hala, mubuhat yun na siya bisag unsa, mugamit na siya mga bashers, mga haters nga idaon ta pangwartar na pang aron muundang ta. Pero igsoon never ko mo stop nganuman. Muundang ko karon daghang testimony nga mga kriminal na bag-o. So kad naabot ani nga page. So kad nakadungog sila sa pulong sa Ginoo igsoon nga iya kong gigamit ani nga linya igsoon. Daghang mga naggawas, nahuas, nagsagapos sa makadaot nga bisyo. Daghan. Mao na akong giingon igsoon maabot rang tayo nga maglibot na sila nako nya mo testimony sila sa kamaayo sa Ginoo. So ako nang gipangita usa ka adlaw. Tapoko na ko na sila mga igsoon. No? So di ko muundang. Ang uban ningon, no, di ko muundang. Ako deep in my heart. Nasuko lang yung demonyo nga man. Daghan ang naas kangit-ngit karon nga naas kahayag na. Ug usa ko nga gigamit sa Ginoo. So mauna nga mga bastard, ni padayon lang mo istorya basta ako padayon po ko. Nganong muundang man ko. Nakita na kong resulta. Daghan
ang nakabatog tinud-anay kabag-uhan, no? Dili lang ra, no? Daghang mga grabe, mga testimonies igsoon, grabe. No, mao na nga padayon abante ko nganuman. Kay wa ko'y laing intention ani igsoon, motibo ang nahas kong una-una para daghan pa jud ang makabalos ka matuoran, para daghan pa gyud ang mga nahas kangit-ngit nga mahawas, daghang gapos sa makadaot nga bisyo nga mabadbaran sa gahom sa Ginoo. Parehan ako. Amen. And then as what I have said, makita man na sa bunga, sa resulta. Amen. No? So again, importante ang atong motibo, importante ang atong intention, atong una-una ba? Nganong ato nang gibuhat ang usa ka butang? Kay diha sa atong motibo, diha magbase ang Ginoo kung angayan ba ta niya gantihan or angayan ba ta niya dili paboran or something like that nga. Angayan ba ta niya panalanginan or pugnan ba niyang panalangin? Di ba? Depende na sa atong motibo, depende sa atong intention, depende sa atong gihuna-huna nganong unsa atong gibuhat, depende sa atong motibo nganong ato nang gibuhat, diha magbase si Lord sa resulta. Again, mahinungdanon igso ng atong motibo. Nganong nangalagad ta sa Ginoo? Nganong nagpagamit ta sa Ginoo? Nganong ning tambong tag prayer meeting, Bible study? No? Nganong ning nag-evangelism ta? No? Nganong nagwali ta sa prisuhan? Nganong nagwali ta bisan asa nga dapit? Okay? Nganong nagwali ta na something in different places igsoon? Unsa gyud ang atong tinuod nga motibo? Diha nagbase si Lord. Kay diha niya kuwaag base ang iyang resulta. Okay? Amen ba? Sabta na to. So again, igsoon, importante ang atong motibo. Importante ang atong huna-huna kay diha si Lord nagsusi. Diha si Lord nagtan-aw, dili siya mo believe. No? Anang mga buhat nga maayo, no? Dili mo believe ang Ginoo, makita siya talentado kayo. Talented kayo. So, grabe yung talent gipagamit sa Ginoo, no? Ang tao dali ra makaingon, wow, grabe yung talento, yung iyas gipagamit sa Ginoo. Pero pangutana, ning believe ba si Lord? Pangutana, na-impress ba si Lord? Pangutana, ang iyang motibo ka nakapaymaya sa Ginoo? Ana diya magdaw kay nganuman si Lord once again nagtan-aw, nag-usisa sa kasing-kasing sa tao kung unsay atong motibo, kung unsay atong una-huna nganong gibuhat nato ang usa ka butang. And then after that, after niya masusi ang motibo, ang intention, ang atong pangunahuna, diha na siya muhatag og resulta. Amen. Ang iyang resulta, ang iyang ganti mga igsoon, ang resulta sa atong gibuhat, magbase si Lord sa atong motibo kung nganong ato na siyang gibuhat. Amen. Og silang makita ni Lord nga atong motibo makapaymaya niya. Atong motibo na place yan din. Why not? Nganong di man ta i-bless? Kung naka sa ministry, mabungahon ang imong ministry. Kung nagwali ka daghan, danindot kay impact daghang mga kalang modul sa ilan sa Ginoo. Pero kung atong motibo igsoon, wa nalipay ang Ginoo, sayang atong laway. Sayang atong effort, walay bisag usa nga madalas tiilan sa Ginoo. Ano man? Nasangit ta diri. Kay diri man magbase, diri magkuha og resulta si Lord sa atong mga maayo nga gibuhat. Again, bisag unsa ka maayo sa atong gibuhat, bisag unsa ka nindot sa atong gibuhat, bisan ang mga tao, ang tanang tao majority mo believe nato, si Lord dili diha mo believe. Ang motibo kung anong atong gibuhat na may unang gitan-aw sa Ginoo. And then after niya gi-search, after niya gisusi atong motibo, and then diha pa siya muhatag og resulta, muhatag og reward. Amen, sa atong gibuhat nga maayo. Lastly, igsoon, isip pagdasig sa matag usa, mas maayo gid igsoon nga akong balikon in everything we do, see to it nga ato ni siyang buhaton for the glory of God. In everything we do, buhaton na to, unsa man imong talent, no? Unsa man imong hiyas, unsa imong trabaho, unsa imong negosyo, everything nga atong gibuhat matag adlaw, anything, atong buhaton na tanan para sa kaymayaan sa Ginoo. Kung ingan na ang atong motibo igsoon din, naitalagsaon nga harvest, naitalagsaon nga maani na to in the future. And of course, hayag nga ugma automatic na
Ngano man, kay nga tong mga maayong binhi nga gipugas, uban inubanan man sa maayong motibo. Sumuani sad ta og hayag nga kaugmaon, o sa kaadlaw matagamtaman nato na igsoon. Amen? Let's pray. Hallelujah. Lord God, thank you for your word. Thank you for your holy presence this evening. Salamat sa imong mensahe, Ginoo, nga imo ming gipainumduman kung unsa ka mahinungdanon ang among pangunahuna. Ang among motibo nganong nagbuhat mig maayo. Nganong ang effort nga among gi-exert grabe ka maayo igsoon, no? Grabe ka nindot ang among gibuhat sa ubang tao, ang among tabang nga gihatag. Imo ming gipainumduman nga importante ang among motibo nganong gibuhat na namo. Kay diha ka muhatag og resulta. Muhatag mig husay, Ginoo. So Lord, salamat, Ginoo. Again, thank you for your word. Thank you for reminding us tonight nga kinahanglan jud in everything we do ang among motibo putli, ang among motibo para mahimaya ka, dili kay para masikat mi or ma-impress ang mga tao, kundi siguruhon namo, Ginoo, base sa imong pulong karong kagabihon nga sa tanan namong pagabuhaton mahimaya jud ka kanunay, Ginoo. Hallelujah. Kay at the end of the day, ikaw ang maghatag kanamo og reward. Ikaw ang maghatag namo og resulta, Ginoo, dili ang mga tao sa palibot namo. So again, Lord God, thank you so much sa imong pulong. I pray nga kani nga mensahe nga among nadungog karon mao ni hinungdan, Lord God, nga kanunay ang among motibo positibo ug mahimaya ka, mag-glorify ka sa among motibo, Lord God. I pray, Lord God, nga kani nga mensahe mao ni hinungdan, Lord God, nga in everything we do, we will do it for your glory alone. Dili para ma-impress ang mga tao, kundi dili para ma-bless ka in everything we do, Lord God. So Lord God, again, thank you kaayo. I pray, Lord God, sa tanang mga viewers karon nga nagtan-aw, Ginoo, nga kanunay gud mi, Ginoo, nga mubuhat og mga maayong butang nga ubanan sa maayong motibo nga makapahimaya kanimo, aron sigurado ang maayo nga ani sa unahan, Lord God. But Lord God, dili sad na namo mahimo kung wala imong tabang. So Lord, tabangi sad mi, Lord God, nga dili mi mag-apas nga ang tao mo believe namo, kung dili most of all ang gusto ginamo, Lord God, mo believe jud ka in everything we do, mag-glorify ka, mahimaya ka, Lord God, because at the end of the day, ikaw ang muhatag namo og reward, Ginoo. Salamat, Lord. Salamat sa imong pulong ug salamat sa imong presensya. Holy Spirit, thank you so much. Thank you, guys. Tanang mga viewers karon, Lord God, padayon ka pagpamuhat, Ginoo. Tanan nga nagtan-aw ani karon, Lord God, I pray in Jesus name. Unsa man ilang mga gitinguha karon, Lord God, unsa man ilang mga struggle, ilang mga battles, ang ilang mga giatubang nga lain-laing problema, Lord God, wala na matago nimo. Tanan dayag sa imong atubangan. Tanan nakit-an nimo, Ginoo. So Lord, right now I pray, mamuhat ka. Mamuhat ka silang in sitwasyon mo, intervene ka, Lord God. Ang imong milagro, imong palihukon sa ilang sitwasyon karon, sa ilang mga problema, tagaig kasulbaran, tagaig solusyon, Ginoo. If ever this time, Ginoo, na nanginahanglan og kumpletong kaayuhan physically and emotionally, right now, Lord God, I declare healing in Jesus' name. Kung na nanginahanglan financial breakthrough, nanginahanglan og pambayad baron sa ilang utang, Lord God, Lord, mangita kag pamaagi. Mangita ka og pamaagi, Ginoo, nga masulbad ilang problema. Nasayod ako, Lord God, nasayod mi nga dili ka mahutdan, Ginoo, pamaagi. And you are a miracle working God, milagroso ka. Ang lisod namo, sayon kayo nimo, Ginoo. Kay ikaw nga Dios, walay imposible kanimo. So Lord God, right now again, kung namin naginahanglan karong financial assistance, I pray, Lord God, I declare financial breakthrough in Jesus name. Magagamit kag mga tao, Ginoo, for them, Lord God, nga matagbo ilang panginahanglan. And right now, Lord God, I pray kung naay nanginahanglan og kaluwasan siyang tibok banay, tibok pamilya, Lord, muliho ka, Lord God. Even this time, Lord God, mamuhat ka, makigistorya ka sa ilang mga kaliwat, mga membro sa pamilya nga wa pa maluwas, Lord God. Nasayod ko, Ginoo, nga kay bawo ka og unsay pinaka the best way nga makigistorya nila para moduol sila nimo, Ginoo. In Jesus name. And I pray, Lord God, also kung naay nakinahanglag panaghiusa, Lord God, I declare unity, reconciliation, Ginoo. Tanan-tanan, Ginoo, unsa may ilang need karon, Lord God. Nanginahanglag trabaho, Lord God, maga-open ka og mga doors or opportunity sa mga trabaho, Ginoo, para
makabaton sila og trabaho, Lord God, in Jesus' name. Og sa mga naay, mga negosyo, karon nga nagtanaw, I declare, Lord God, imong i-prosper ilang business, Lord God, in Jesus' name, in the mighty name of Jesus. Lord, thank you. Salamat sa imong kaayo, Ginoo. Bisan pa man sa mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent residents, I pray, Lord God, nga dili sila malipat sa kwarta. But I pray, Lord God, nga ilang ibalyo ang blesser nga ikaw, Ginoo. Dili sila malipat sa blessing, Ginoo. But ilang ibalyo, ilang tagaag na kung pagtagad, himuon lang first priority ang ilang relationship nimo, Lord God. Because at the end of the day, wala yung matubang nimo, dili among kwartan tinigom, kung dili ang among relasyon nimo. So Lord God, ampingi sila, Ginoo. Sapnaya sila sa imong mga kamot o tagai kanunay maing panglawas kay dili lalim, Ginoo, nga magkasakit nga nasa layong dapit. And then I declare divine protection, Lord God, in Jesus' name. Lord, thank you. Salamat kayo, Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan, ug niningtak na ang kuno na mong mga milagro, gikan kanimo, Ginoo. We claim the victory, miracles, Lord God, in Jesus' name. Ang kuno na mo uban sa dakong pagtuo, mga kahibulungang butang, Ginoo, nga imong ipasinati na mo. Sa makanunay, himuha lamang ming angayan ug takos nining tanan. Kay nasayod kami, Lord, dili san minimo piyalan, dili minimo tagaan, Ginoo, kung dili san mi kasaligan. So Lord God, himuha ming takos angayan, deserving, worthy of your blessing, Lord God. Salamat kayo. Amahan, again, among ang kuno ng kadaugan, uban sa dakong pagtuo, ug amo kayong gipasalamatan daan, amo kining gipangayo, giampo, gipasalamatan, giangkon ang dakong kadaugan. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak, nga si Ginoong Hesukristo, nga mao among bugtong agalon, o personal nga manluluwas. Amen, ug amen. To God be all the glory. 333 viewers, thank you so much. So ninitag na ikson akong ibalik tanang himaya og dungog sa tumbuhi nga Dios, siya lamang atong giisa, no. Walay na isa relihiyon, walay na isa nga tao, walay pundok, walay mga sekta-sekta diha, no. Gubot ra kay na sig debate nga way mga kriminal na bag-o. Magdara usay masubo ko ba, no. Nay maayo kay mo debate mangugat, pero wako kakita og ex-convict nga iyang gidaladala nga patestimonihon. Wala. No, na sige tag-stick na atong doktrina, wala na nabag-o ang mga drug lord. Ako igsoon isog ko mosulti ana kay ngano man daghang ebidensya nga daghan nga mga kriminal, nga mga grabing mga kinabuhi igsoon nga gigamit sad ko sa Ginoo. Akong gidayeg sa Ginoo na. Mao na nga diha ko na focus dili sa pagdebate, no. Way ayo debate magkagubot nya garbo lang yung pasulabi wa. Mas maayo nga kanang atong nahibawan nga kamatuoran atong i-share na sa mga nanginhanglan. Amen? So again, thank you so much for being with me. And salamat no sa tanan nga mga viewers, followers, and mga subscribers. Thank you so much. Star senders, thank you so much. And I pray sa atong pagpamahulay karon nga ang presence ni Lord, ang protection sa labawong makagagaw, magauban ka nato para safety tas tong pagmata ug sa uban nga nasa lain-laing nasod. I declare nga today is gonna be a fruitful day. It's gonna be a blessed day. Tanang buhat sa inyong mga kamot. Panalanginan sa Ginoo. Inyong mga lakang giyahan sa kaytasan. O ihatod mo sa kalampusan. Ihatod mo sa kadaugan. In Jesus' name. Amen? So, that's all for tonight. Again, good night everyone. And I just want to remind everyone to encourage your friends and loved ones to follow our page para ma-bless sila. Makadungog sa sila sa pulong sa Ginoo igsoon. Amen? So, praise God. Salamat sa Ginoo, salamat sa iyang pulong, salamat sa iyang presensya. Ug again, nining taknaig soon, ang ikabilin kaninyo mao ni, kanunay lang tang ampo, inubangan sa pag-amping. Ako, as always, sige kog ampo ninyo. Mga followers, mga viewers, sige kog ampo ninyo. Nindot sa nang kamo sa mag-ampo, mag-amping. Amen? So good night everyone. See you again tomorrow. God bless, keep safe. To God be all the glory.